big shoutout din sa mga sayo kay ganiano sa nagpabilin gyapon hatod karon na diri. Shoutout sa tanan, dahil salamat sa suporta. Apollo Sports Bar, siyempre tumatik atong venue, dahil salamat DJ EZQ. Mighty Pinas Astig, dahil salamat sa suporta. Rapolo The Concept Store, check na ninyo. Sa mga MCs na itong nga nidayo pa, lagyo pa kayo, siyempre mga tropa po nga lagyo pa kayo. Big shoutout sa tanan. Game! Laglag para 8! Sa akong wala, gikan kiyot pardo, balalas para ni Real. Kay di na palang kumutrip paan ng mga lit. Kuno ang ilang speed, kapuang kanisig. Kamu ang mga wig, patabang mo sa inyong kauban na food trip mo tan. Shoutout South Guns Campo o Pedro. Bro. Sound to! Gikan pa ho, lapo-lapo, balalas para ni Tragic. Yan lang ako shoutout. Para Cointos, daw si Tragic, pili niya una si Real. Judges, tournament, stricto sa oras, yung minada yung tanambay, katapusan ng battle, first round, Real. Yo, round 1 game? What's up, Tragic? Ang MCing hambugiro nga way angay. Feel niya hawd siyas palitan. Hoy, wa kay katungod magara-gara ha, basig kalimot ka. Sprout ra ba kagikan? Pero okay naman ang manghinambog. Basta legit sa kangamay. Ikaw giro kayo kanya, wa kay sick nga mga line. Dapat level ng duha. Imong kagiro og kamay, di kay imong kagiro murag banya, imong skills pang El Shaddai. Naanad manggod musliga nga mo abiba sa panchiswak. Mga crowd dito sa ila, basta musyagit ka, musyagit sad. Pero lahi ni nga rin, Brad, ugwa kay baong makaguba. Katulgan gyud ka dire, ug imong round makaduka. Katong tryouts niya dire, ang mga crowd, oxygen na lang kabuhi. O di pa ko judge to, hagbay ra ko ni uli. Away ninyong Cloud9. History to inyo do, bisag puro mo way lami. First time to nahitabo, gipromo tungod sa kabate. Ana siya dito, kaya di na maihap akong gipildi. Kaya kung gipildi, gamay ra, mga lapas 5. Ha? Wala ka kay Bao, iniglapas tag 5? Ilhan kay kang bugo? 6 sunod na dong. Grade 5 ra kakutob no. Kay ba akong bugo inyong hood? The way mo atake. Pero asad ko ga-expect ko nga ingani sa gyud ka grabe. Hasta pag-ihap. 1, 2, 3, 4, 5. Wala. Paita jud proud oy. Wa gyud ninyo nakapaligis ani. Unsa din yung qualification? Di pwede basta naka-graduate elementary? Iguman mo sa 5, balik 0 na dayon. May gay 5 ra judges, maglibog ta karon. Pero ay kabalaka para nimo, akong gihimong masayon para makasabot ra gihapon ka i-5-0 ti karon. Mao na to imong panghambog niya ikumpara na kanako. Gikan ko sa gubat nga ultimo sinadlad kaduha gipayango. Unsay di maihappy mong gipildi. Imong brain cell sinayon. Ako maihap ra akong gipildi o gika 3 city karon. Classmate ra nimo sprout imong gipildi. Na same ra nimo gotok. Ay panghambog kung imong gipildi puros grade 5 ra sad gotok maong karon ang imong ending abo ug ma-X ka bro imposible ko nimo mapildi o kay grade 6 nako. First round, Tragic. Di, sakto ka, di ko kabaw mo ihap. Yate akong iskwilahan, walay mat. Game! Wala na, klaro na. Ang paggara-gara aning gikan na sa gubat, manggawas na. Ang pagkumpara niya sa kunahimo ug siyang nabuhat. Kay mustorya ni nga wala kuno siya katulad. Wala kay kapariho dire karon ikaw rang rapper nga ang kinatawo kay mabungkag. Full charge pa ka sa round 1 pero sa round 3 ka malubat. Yes, nakahukas na kasgubat pero ayaw og kagulat kay diri sa syudad na nakoy laing animal nga mosugat. Ang kasaba na kumoy sa imo magpamulat. Kay Brad perme kong gutom sa battle rap, teaspoon ra na imong gisukad while ako kamot na ang gamit sa paghukad. Bitch, I'm too hot. Dili nimo mapaw nga kung kayo. Laway ra na imong gibugwak. Magulang fans nimo inikugma. Kay bati ilang balita nga madawat igbuntag. Kay ilang self-proclaimed MC nga walang katulad, ma-dead on the spot, maparihong tupak. Kay dili kay unique, wala kay originality, pataka raghamag. Selfie verse, rapod niya katunga sa verse kay mang line map. Parihong shaydo, mag-selfie, pero mas taas imong pag-uplift kay gamit nimo tripod. Puro ka, ana siyang kuan, ana siyang
Feeling perfect nga utropod, lacking ang skill sa nimbuang, manangil na lang siya sa yupsuban para di mainlan yang estilo nagkulang. Pabor kayo ning animal, gidaghan kog duwa. Daghan nig ma-research si mister. Mangupya dayon sa gama sa kontra niya, revise gamay, isuat largo sa paper. Nya i-line map dayon ko in front sa mga listener, then i-punchline mo pak. Then i-punchline pakpakan dayon si brother sa mga blind na supporter. Not knowing nga nigahi ang lines kay katunga siyang gispit, gikan siyang kontra na rapper. Cheating man na. Style na nimo para mang kontra mag-game over. Guys, ayaw ninyo ing nagtikasan ng mga MC nga mga daog bisag si Kastater. Kay siya ang tinuod na tikasan, siya ang the real cheater. Bawion lang sa pag-deliver, aning filler. Kumubars, heavy hitter, pero lines, puro filler. Sa BSK, sa pag-multi-multi, usa daw ni sa leader. Well, bow down to your master, kay himuon rati kag beginner. Level of thinking na ko pang teacher, imuha pang kinder. Neger. Last na yung manok, pilde, akong gi-chicken dinner. Inyong sprout killer, patay, waka flicker, kay naigo sa akong trigger. Mong imposible kang mawinner. Kay nag-hallucinate ra ka, murag gigutom na ka, sir. Snack sa umukaon ka. Eat my middle finger. Mauna akong kaliber, nga naon pag intro. Dili kay sugod pa lang sa round, mang line map nakadiretso. As an MC, wala kay dignity. And most of all, tapulan ka nga artist kay wala kay creativity. Sa imong style ka nagpalami, ara na lang ka nag-asa. Kay kung dili ni mang line map siyang lines, iyang apilon si John Leo og Tata. Apilon sila Buhos sa Los Ibridua. Klaro kayong na-short sa idea. Kung round niya, balihain yung sanina kay gilamat mo ani, balik-balik ra yung nakita. Nagsalig ka, kay perme ka diri makasampa. Perme ka makaduwa diri dili kay tungod maayo ka. Kundi ganahan ra sila tata makakita si mong uyab na gwapa. Dili tungod sa imong talento, isun na si mong utok. Ayaw kalimot nga atong mga amo, sige ra nagpautog. Ay real, you're not talented. Imong mga gipakita diri basics. Diri sa arena, kitil na imong karakter sa underdog, mala Kratos versus Hades. Pang chicks ra na imuha para na sa mga ladies. Puro gimmick nya bawion ras kismis. Wala pa nimo nadawat ang tinuod na critics, galawan pang ekis. Kay kung tinuod kang creative na no verse per round nimo halos di kabot og 2 minutes. Intro, line map, then last 8 lines kay original nga meet, written. Pero multi, ang mga nananaw nga walay alam, mawani. Then punchline ang crowd mo overreact, murag nakakaunog lami, kaya ang reaction, grabe. Hoy tonto, ayaw to nga makadaog ka. Bati kay kag tono, may pagsiloko, gipaduwa. Kay maluro ning bogo sa kung kadapika. Dakura kag ulo, murag buko, dali rang mahiwa. Aw bisan pag itudo ni mo hulo, di nakaguba. Pakitaan mi nimo kumbo nga walay punto, aw bali wala. Tabang pa mo si mong kagrupo niya, ako solo, partida pa na. Bisag gada pa mong bolo niya, ang moves pinazoro, di nakaduol sa gada o pa na. Time. Yan, Dorel. Damay pa akong uyab. Ikaw karon mapaong. Oh, imong uyab. Bati, yun. Kay pariha man mugnaong. Sus. Damay pa akong uyab. Kaning bata, boss, mabutan. Ikaw kato imong uyab. Patsupaon katuhan doon iyang lagos malutan. Andra? Ranto game? Unang kita na ko nimo, J Black versus GL. Katong lapdap sa duha. Naglingi-lingi ko sa kilid nga pinakalma ang buga. Nasiplatan ako siya akong katawa nag-una seryoso kay mudag paminaw samtang Gaspartan ug puwa. 1 minute ha? Gaspartan ang ihas nagpakilid. Pormahan pa lang daan, jagger pants niya, balipit. Magpanguran ra mo ari kay gawas ilan ang crave huy bisag atbang ra inyuha. Di na rason para magchinilas ka sa event. Na si Enigma mo nga ka sa event pag Spartan ka. Ayaw tong Spartan katong X, mas bagay to nimo kay Tarzan ka. Ug way batil magchinilas, di magpanglakaw og diliingnan. Kuwang na lang magtiniil may tatog badyaw iyang repinan. Sunod, bisag wa kay batil, pag sapatos, kay mapurma ra kag tao pag mailisan, di kaya biat bang ra inyuha, imong tan-aw na mo, silingan. Kalok. Sig panghambog ka diri, maura na yung mastorya, dool ra mo diri. O lagi, maklaro mo sa purma. Kayo, layo mo mangog na kay paburon do, pabura kas kahago. Kay ba kung ako ang muaray, natural ako man sa ibang dayo. Saon man ang dool lang inyo og ako imong katabo o dool lagi kas biniho pero layo ra kay kanako. Unsa dito nimo? Abi at bara inyo ha mo pabor karon palitan. First dako kayong sayop ug kung mao imong basihan. Layo kay ni paingnan banggaon di lang tapsingan. Kayo gatbang ra inyo ha sa tabo karon maligsan.
Malas kang ako'y naabot ni mo G sa paglabang. May kay duol inyo diri kay mo uli kang magkamang guba. Guba ang naong baling bukog ug iyang o giba ang break. Giundangan ako pag-stop. Unya pag-go giba it's cheap. Giligsag balik-balik og di o ang target net para maagi rag aksident ug do maunay tragic death. Kaya kakaroon ng istorya ang iatay. Kita kayong gibuhat, same as before ang technique. Sa sigduwa, walay kusog, di na ma-push ang limit. Not like me, nga full clip, bantay ang verse, nagnihit. Real! Kanay mong uyabat, chicks kayo, pwede ko na muhuwam? Ingon dyan leyok tata, magtagay sila unya, papaliton daw kog sudan. Sakto, dadon ako na, para na sila ipulutan. Sabay ka, puro mi rapper tanan, napod si Ban. Basin maghimo mi kanta niya, imong uyab, ipakurus. Dagan siyag mic mapilian, promise, kantara, di na mo na ilubos. Ako yung mentor niya sa pagkanta, kay panigurado yung tingog pang bulok. O di makuha niya ang tono sa chorus, o ako siyang pakitaan o tinuod na hook. Ayaw kaguulboy, wala ni Malisya, ang tumong ani buhat kanta. Pero mahubog si Siro Embelo, oy, kay siya na'y motor jack ana. Kami na lang mag-imog kanta, kay imo raman siya pasagdaan. Bisag imuan na ni mo kanta, imong uyab, wala jud, imo na nagikalimtan. Giuna ang bombap sa buang, kuyog mga kauban na way hinungdan. Gatuuguro ka ngayon, murabya silang sipyang, sakit kayo sa dunggan. Sa cyper nila, sige silang hisgot nga we're going up, up. Bulay-og kayong mga kanahan. Going up mo, nya naong ninyo pang Down syndrome, buang abnormal mo tanan. Kanitaw na kung giyawit, dili na himo-himo. Paminawan ninyo kanta nila, si Real na ang istorya mismo. Verse niya, oh. Mga tunay ni bay, mga butan gamay, usahay tigtagay, puros lang na'y gamay. What? O na'y tunay, giyatay mong kagrupo imong giunay. Gatukag ang ayan ka na Real, Diyos ko, hunungi. Namanta mo'y maayo si Ban, pero wa mo niya tudloi. Sayang kaalam, wala mo niya bubue. Ang wala mo tagaig tips niya kasi puro kayo bubue. Di, kabaw ko, tudloan ka ni Ban kay suod mo. Pero hindi yan mabuti. Ang solo improvement tutuki. Hoy, takulan kamuti. Di ka angay mabuhi kay sige ra kaghuwat sa grasya sa uban, pulubi. Saba ng kangan si mong master, sikat na, while imuha kay ga-behave. Si Urbano walay gisaligan, sariling sikap, self-made, while ikaw gaagad pa kasaban para makasakay lang ka sa wave. Nya, moingon kag sikat ka, that's a mistake. Be humble, kay dili ka crowd fave, bisag nakaduwa na kas big stage. Una ka manghambog sa kasikatan, ipaabot sa 100 followers imong page. Nag-champion naman ta ka sa BSK, pero ang ani mo still laos. Ang pangan sa tournament sa imong gi-championan pang pharmacy boss, kaya ang grand prize 360 pesos. Usa na siya, 90 pesos per game. Ang price way klaro, usahay naa, usahay wa. Dude, that's insane. Ang premium ninyo ba, magic, kinsa nagpa-event ana si David Blaine? Oops, BSK na pod. Giahak, dadara kos gigil. Among napod kalunasan tungod ni Morel, baho kay kag ansugod, may pamubalik na lang ka CRBL. Kay gikan ka dito 4 years ago, katong tira pa nimo pilit. Wa kay ikyas, kay kita kos karaan nimong laro, imo lang gipa-delete. Ingana sa kawak, nga uban video niya ipa-erase. Kay debut pa lang na ni haters, ilang comment din mo ma-embrace. Maong gipa-delete na lang, ang effort sa CRBL imong gi-waste. Dapat di na ka moduwa timang, kay mong kasing-kasing mas fragile pa sa vase. Nisud man ka ni dapat dawat kas critics, whatever it takes. Tibok imong gihatag, pero bati ilang gisukli, sign na siya para imong stilo i-change. Maong mitra sayo pa, pahuway na lang kap. Tanawa, daganag nakasoda ba nga, tungod na nimo, gatuo sila, dali ra mo duwag battle rap. So, I don't care if mupuna ka na ako, basta ako, always on the go. Bisag napay mo black, makalusot ra gyapon akong flow. Why makatabon darkness na ako, kay permir akong glow. Mong mapildi ko ron is a no. Mas fight imong ma-feel bro. Kay gahapon, gikayat imong uyab sa tibukro o sarap polo. Monay, wow. Gikayat ng uyab ni Daryl, wow. Ay. Round 3 game. Ingani nga klase ang makasudra ganig fitting room, mag-mirror shot. Inyong style do kapait. Hubo sukod picture nya di ay tumupalit. Ang tindira nalipay na unta, nakaanag kini mauna ni, himan-himan ay gawas tiwa kuy na uynante. Wala sige kag ili sa profile ha. Nya ang caption, killer smile. Wow. Bilaw. Bakakon ka. Saan ka? Mura makag-liar nga evil. Anak ka killer smile. Mura lagi nag-smile sa killer. Ug may nga na akong naong, may pag akong papatikan.
O baligya pa ang naong no? Kamong pamilya, lami kay mo pampalitan. Kay ba nga ang tao sa unggoy na gagikan? Ngunya ikaw, anong wala pa man ka nakagikan? Awag na bata pa kay guwang na. Ug madagma ni mo na yung itukod siguro. Ug na ay lolo sa tuhod, ikaw mo ra kag tuhod sa lolo. Katong gibuntis pa kasi mong mama, bati kay siyag naong. Mong imong papa nga hilig og MMA, siya mo'y gipraktisan. Ikaw, imbis i-feel si mong papa imong patid sa tiyan, ikaw no'y gipatiran. Puro joke. Kaya wa kay lami ka kontra, Brad. Klaro man nga wa kay bout. Wa ko'y maani-ani nga match. Ako pa'y kansi sa kada round. Tungod nimo, mahugaw pa akong stat nga ang advance tour na ikaw kay uwaw kay sa kong part makakontra o taga-sprout. Ug walang to na shy si Shaido. Bintaha ta to kay bout. Ang buang sad feel na kayo, ingana dayog lakaw. Gingnan day, maya ni mo oy, ni gara day ning amaw na uwaw ra kay si Shaido ni baga sa liyang naong. Nakataghap na kang Shaido, ginaog ra sa joke tanan, pwes karon ka maguba mo ra og nakasmoke kag blunt, ug nakachamba ka las duwa karon ka kaog tagam kay ni daog ra ka og taghap. Di na makaduhaan, di ikay dapat na dire. Ay pag feeling bully nga fighter, di ikay dapat na sa posisyon mo rag si Lawrence pag last year. Layo tag diferensya bay pang rookie sa top tier ug lagot kay ang tindira nimo dowa daw nimo giuli ang hangir. Sa killer smile daw ko. Mo'y gingon ni agaw. Kaya ta pataka ra man kagaw. Sayor ka Facebook imong gitanaw. Dili ako to bugo. Kaya ta. Mo na to yung pinaka the best. Atay wakabot og 3 minutes. Murag ako kung naay ka sex. Sama ni si Lodi, way bago ipakita. Bisag di ma-champion, duwag yapon laglagbara. Karaan na sigduwa niya di mo hatag chance sa bago. Kinsa ka si Pen Pluma. Pero kato si Pen, kay champion. Usa sa mga title holder. Kumpara ni mo dong, mawala pa ka usahay, giyatay, choker. Just like the last time, di patudugay, na-choke ka. Timing kayo, imong kontrato, 0. Wala kay na storya. Semis pa gani, na-choke na. How much more if finals? Partida na kay mentor, pero sa kadaugan, still walay chance. Muranig batang nasaad sa long road, kay para mabot sa destination, kailangan pa guidance. Wag kumadlok ni Morel, kay wakay pangil, di kadot imong kagat. In short, you cannot advance. Wag ko'y gikadlokan rapper dire, except ni Carl Ralos, kay na ifangs. Unsa man day kaya nimo, ha? Well, as usual, typical move sa pangungupal, sa way diri, sa way dito, ning taga-rebeldog sa pagsungog, iyang ginormal, mao day di makapaak, kay simong style ka nagpakahon, nalakas imong tangkal. Kusog pa dyan nimang body shame, di ba? Mura ba yung perfecto? Sige kag panaway sa lawas na mo, kasalig ka, sige kag food trip simong uyab na ang lawas pang kutsinilyo. Oh, yung lawas chubby. Klaro kayo, mukit-kit nag wishbone. Ang call sign nila, baby. Mao day baby, kay ang uyab, baby lechon. Damay na po siya, humana ni himuon jud kaniyag dessert gaw. Kay naamong na po siya, makatilaw jud kaniyag yaw-yaw. Unsa daw? Kutsinilyo, bibilitsyon, dessert, yaw-yaw. Wala ka kabaw ana, kay ignorante ka boy. Ang basa niya sa yaw-yaw kay law-law. Murag siyang uyab sa pikas niyang tutoy. Ang boobs dili balance, giatay, dili siya perfect look. Ang usa gabitay, ang usawa, ang sala siya itlog. Una ka musungog sa uban, tanawa sa akong perfect imo Paris. Si palaway sa flow sa uban, pero naong uyab pang Rocky Road kay dili hamis. Diba? Para makapuntos, andang kamutirag laing babay. Ang kapait, ang gaba, mo balik ra si mo habay. What goes around comes around, isud na si mong utok, pabida. Kundi ka mo hunong og duwa, laing-laing rapper ang mutira na. Sa future opponents nimo, source of energy na imong partner. Kung malobat ang kontra, arami mo paslak sa outlet si mong uyab gamit sa mong charger. Nahitag pinaagi real. Di manangil pa kas kontra una para makadamay. Ako, wala intro straight to the point pinastusay. Sa kasakit sa real talk, bisag wa pa ka nasamad, makaingon jud kag yayay. Kilahi ni akong berso, murag bumba ka na labay, igo tanan. Kana bitaw nagtan-aw ra sila pero pati sila masakitan. Kay mauning tiluod na duwa, paghahiay sa breeding, wasakay sa feelings, palawmanay og meaning, panindotay sa lyrics. Di magsilbi kung ang suwat kuwang niya ibawi ras rhyming. Kung mo perform ni boring dili exciting, kay iyang round simple and plain, murag cake na walay icing. Maong mahiwa ni siya kay lines na ko pang slicing. Kumpara sa ako, slow pa na mo writing. Daghan nag-hope makadaog ka kay ikaw ilang light and shining. Kasumalas kay nakasugat kag tragic situation ng semis imo na lang na i-imagine. Boy, don't stop dreaming, just keep trying. Malas lang kay atbang nimo karon king of rhyming. Yes, king of rhyming.
I can rhyme whatever I want. Akong rhymes undying. Sa tinuod, kaya na ko i-rhyme ang kaya to na ko imong uyab nga nag-cycling sa basta kung matinuod na satisfying. Gidamay na ko siya round 1 to round 3 gamit si mong stelo nga pang alegre. Ipakita ra nako nila og nimo nga imong specialty kay ordinary. Mao kung nagtuo ka imong content grabe pagpuyo kay naay mas gahi ug di na ka mahubog sa MP o ipaila-ila ti ka sa Bacardi. Mong semis na ko largo. Kaya ang percent nga makabot ko finals taas murag height ni Fardo. Pero ikaw layo pas tinuod murag inyong lugar kasi it's very Fardo. Ang misyon nga ang misyon nga mabot sa last kay di mahitabo. Brad, you will not make it. Lugi ka, lapas 3 minutes ako verse, 3 tenths na ko dili basic. Kaya ako ra gitaas ako rounds para masulit ilang ticket. Pobre! Real versus Tragic, mapakado balik-bay! Rapolo, Abian and 4! Kinabusan nga battle karong gabi una, laglag para 8! Real versus Tragic, mapakado balik-bay! Yes, salamat yung tanan. Judges decision, advancing sa semis, 5-0 para ni Real. Shoutout Tragic. Yo, shoutout Tragic bay, gigaw na. Yeah, shoutout Tragic. Shoutout sa akong Migo bay, JR Official. Yo, sorry, bawi na ako sunod. Judges, Yo, Mr. Lefty. Buta raw si Rail sa 1. Though may gamay labaw si Tragic sa lines niya pero tungod kay sobraan kay sa oras. Tayo siya para sa ako Sa 2 ay kuha kito ni Rail. Sa 3 dito na murag tracking na kay si Tragic. Kaya mas strip na ko ang maragog mas for the kill na gidala ni Rail. So 1 tie 2 3 Rail. I see. Win all 3 rounds. So by round catching round 1, 9-8 okay yung dala. Kato ka Tragic yung first round kaya mura siya prediction style. Pero I think mas mo better tong chain na una ang speed. Hindi ko sure if may effective pa ka Real pare sa gibot ni si Rimby last year. Pero mo to si Kuan may una si Real. Tragic sa round 1 para kay Real. Round 2 ay dito na 10-8 para kay Real. Dito na ako para lang sugat. Round 3 Real 10-8. Wa makuha ni Tragic ang momentum okay ang pero mas may na constant laro. Continuous. Yo, dari saya. Parang ako 3 rounds ka. Rail, mas sikit ang all 3 rounds ni Rail sa ilang punchlines. Then sa, siyempre ito ng mint ni Bay. Naglabaraw. So, stricto ta sa oras. Para ilang pa sa gamay si Tragic. Mga punchline ni Rail, 3 rounds. Dugol. So, parang kong Rail, all 3 rounds. Yeah. In scale FDM round 1 nagpapos round 1 kay nagkanag mga kuan ni Tragic pero na nagkuan po din lapas las oras so man ning kuan po si Relo ning bukod po sila naglibo ko sa man hasan ng pasagdan tabla sa round 2 dito na nagsugod si Ren sa ilang mga kuan risk-advised sa ilang sunod na punchline ning apas po si Tragic pero nilabar yun si Ren naman sa round so mga ito mga exclamation point na okay. Yo, pagpluma day, doon na yung mga moments si Tragic sa katong battle dito nakita kong pisa mas epektibo sa material na gamit niya sa aggression po, sa pag-performance, sa stage presence. Mas lutaw, mas lutaw ang ipakita ni Real. Pero props kaya po kay Tragic, the way siya mag-rhyme, ang yung cadence niya. Pero sa ilang battle, mas epektibo man si Real. So Real ko. All 3 rounds Real.